Gubot kaayo ang kalibutan karon, apil na dinhi sa atong nasod, tungod aning mga tao nga mga nakadawat na gahom, mga ambisyon pagyog maayo nga maglingkod og mga lingkuranan sa otoridad. Kay murag nindot man gyud kayo nga doon natay authority, naatay gahom. Sige, lingay mong tupad ing naganahan ka nga mahimo kang authority. Kana bang murag ikaw ba'y sundon ba? Mag-sir, mag-ma'am, ang mga tao nimo ganahan ka na? No? Nindot, no? Oh, mao na. Mao na ron, sige silag away, siging away, bisag unsa na lagi pangbuhat, aron lang gyud makalingkod sa lingkuranan sa authority. Nya, bisan gani ang mga apostoles sa panahon nga si Kristo nag-organize na nila, doon nagyapon na sa ilang hunahuna nga didto sa langit mas nindot gyud kung maglingkod kag lingkuranan sa authority. Nihain man ang authority, naa man ni Kristo kay siya man ang gitawag og anak sa Dios. Nya nagsige maghisgot si Kristo nga inig kamatay nako, mabanhaw ko, nya mulingkod dayon ko sa akong trono didto sa tuo sa akong langitnong Amahan. Ah, niingon sa dayong duha, palingkura sad mi sa imong wa og sa imong tuo. Ay, na kag makalingkod ka ng katubitang suna sa atong presidente, kinsa man tong dihang duha ka buok galingkod sa iyang luyo? Ha? Tong galingkod ba di siyang luyo? Ling, diri to siya sa ubos nga doon to'y galingkod to sa babaw, kinsa man to? Mao to'y mga authority sa atong legislative bodies. Ang usa ato presidente sa Senate, ang usa presidente sa Congress. O unsa na, speaker ba nang tawag ana? Basta head to sa Senate, head sa Congress. Ah, mo to sila authority, mo to sila mudukdok anang naang murag martilyo nga kahoy. Ana dayon. Pasabot desisyon na. Ana authority man na. Ganahan kay ta ana, kaming mga pari, ganahan kay mi ana. Kana bang inigsulti namo nga buhatan ni, buhat dayon mga parishioner. Inigingon namo second collection, kolekta dayon. Inigingon namo palit mo og slot. Nindot unta kayo, no, kung mopalit yung slot, pero mura na mag na ko ana man na, na pul-an na magsig paminaw aning slot. Gilingya imong tupad ing na ganahan pa ka maminaw ni father mo ingog slot. Authority pa na father para nimo o mura na lang kag mingon nanasa ana. Ang resulta hinuon, unsa man? Nag-away, naggubat. Hasta gani mga tinun-an ni Jesus. Hapit man mag-away, nasuko man tong kuan, nasuko man ang napo. Nganong ambisyoso kaayo ang duha ka managsuon, si Juan o si Santiago. Pero si Kristo, iyan ang gigamit nga kahigayunan aron tudluan sila sa tinuod nga kinaiya sa usa ka leader. Ang tinuod nga leader nga makaluwas mao gyud ang leader nga andam moalagad sa tanan. Kana bang leader nga ang iyang gihuna-huna kanunay unsay nahitabo sa labing ubos. Mao na mangita gay tag leader, muilik gani tag leader dinhi sa atong nasod or bisan gani dinhi sa atong simbahan, pili gid ng tao nga kusog kayong mualagad sa labing ubos. Kana bang sa labing nanginahanglan? Ana, ayaw pagsigig, di ta mo pili na na mga leader nga mga sikat-sikat tungod lang kay dato, tungod lang kay celebrity, pero wa kita kabantay nga mualagad sa labing ubos. Ilingi ay mong tupad ing na mualagad ka anang mga janitor, ina moalagad ka na mga naa sa squatter area. Nya moingon gani, "Oy, di ko eh." Ingka di kaangayan himuong leader. Kay matod pa ni Hesus, ang mga kalibutanon nga mga leaders magsige ra ginaglingkod sa authority, magsigig sugo sa ilang gustong mahitabo. Pero ang leader nga iyas Ginoo, matod pa ni Hesus, mahimo gyung labing ubos og sulugoon sa tanan. Dili baya sayon sa akong part nga magsige kog baligyag slot, pero akong feeling gisugo ko ani sa atong simbahan tungod kay ang atong simbahan karon na ay utang ngadto sa atong mga contractors o sa mga tag-iya, pipila ka tag-iya siyuta nga atong na-acquire tungod lang kay atong nindot-ninduton ang atong area nga simbahanan. Unsa man ni panginahanglan ni o dili? Unya kamo mutabang mo pagtubag aning maong panginahanglan o dili? Ah, nindot ay. Mupalit na mog slot o dili? Akan na. Pero nga nung wa pa man ni mahurot atong slot. Di ba ka mo maayo lang sa sulti? Kay nara ba sa usahay atong mga igsuon, may las sulti pero wa buhat. Oh, nasa daghang mga leaders ana nga tamis kayo mo istorya, portig yung nindota mo istorya, pero wa kayos buhat. Nasa tay mga leader nga panagsara mo istorya, panagsara mo tingog, pero porting paspasas buhat. Buhat nga nindot ba? Kanang buhat nga duna gyoy epekto nga maayo sa katilingban. Muna kung dili gani mahadlokon sa Ginoo ang usa ka leader, dili gyud makahimog mga butang nga tinuod nga makaluwas. Tanawa ra gud ang mga leaders nato karon nga mga isog kay tanan nagasige gubat, luwas pa ka ato ang mga taong nangaigo sa bomba ang ilang mga lugar karon porti ng gusbata. Mga leaders na nga nag-claim og authority nga dili gustong moalagad pero gustong magpaalagad, kana bang ang ako gyung authority mao'y sundon mo na. Ingos Kristo, "Likay na ninyo." Naa sa doy daghang managsilingan nga nanag-away, nag-ilog lang anang naang agianan sa kanal, away. Hasa na aging imong tubig? Nganong niagim na diri sa akong tugkaran ang imong tubig diha? Ang mag-asa nimo paagion nga naa mang kanal padung sa imong tugkaran? Nya masuko dayon ana, alihan, simintuhon. Ikaw nya maglinaw na ning among tubig diri, asa naman ni agi? Bahala mo asa agi, basta ako ning lugar. Ah, mga buangon kay ana, wa mo anang batasana. Ah, na magani uban maglalis kay ngano nang sanga sa imong imong tanom diha ning sud nga sa among koral, ari na noon mga hog ang mga laya nga dahon, sagbot-sagbot lang na dire. Oh, ana lalis sila ana, di na lang gyud kasilhig anang pila ka buk dahon aron lang tabang sa silingan. Suko kayo, labaw na inigingon nato nga palit mog slot. Ah, di palit. Tanawag masakit. Tanawag masakit, ma-breast cancer, ma sa pa ng uban diyang cancer, mga mayoma, uban pa diha, ma-stroke, tanawa. Di ba magkabuang ko nag-ingon dayon sa silingan, "Iampo taon ko, iampo taon ko." Kada tao makita, "Iampo taon ko, iampo ko." Amin mo sa tong silingan, merese, may rag matiwas. Magmatiwas ka diyang buanga ka, isog kay kastanan. Karon ampo-ampo ka diya. Ah, naagas na manglaway, ah, agas na. Kaya di tinod. Ah, may lang tag nanginahanglan ta, kay may kitang tao, pero kita na nas authority, hala gyud. Nang diri sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pablo, aron dili mi magara-gara nga kami maoy gamhanan, giisip namong among kaugalingon nga mura ra gyud mig lapok. Lapok. Unya kay lapok man ang kamot sa Ginoo mo'y naghulma kanamo ug dili mi mahimong mabungahon kung wap aning kamot sa Ginoo. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na lapok ra ng naong nimo. Ing na na kanang imong naong lapok ra na. Sige kag ka-concern ana og wap ana ayuhas Ginoo, lapok ra na. Concerned kay kanang imong kilay, kanang imong mga colors naong, mga colors buhok, kanang imong figure, concerned kay kaana, kanang imong health, wa ka kahibaw nga ang Ginoo mo'y naghulma anang tanan, imo naman ganin ang gipang-usab, imo naman ganin ang gipalaygit, imo naman ganin ang giimnan og pills, imo naman ganin ang gipangkiskis ang hinimos Ginoo, wa kay batasan. Imbis magpasalamat kang gihulma kas Ginoo, imo na noong gidagmalan naong nimo, imo nang gipaputi kana mga colors buhok, ika na nagbuot, wa ka kaana magsupak-supak sa naghulma nimo. Nya magpagarbo dayon ka nga ikay nindot kay naong, kay may kay nimong pagkapintal imong naong, nakapasalamat ba kas Ginoo nga mo'y naghulma gid nimo or giguba na nimo ang iyang hinulma? Tanawa unya na. Nindot kay kag buhok, blan kay kag buhok, unya nindot kay kag kilay, may kay pagkapintal imong naong, pero ang ilawom nimo stage 4 colon cancer. La, sige. Ganahan pa ka? Ganahan pa ka mamintal sa imong naong? Stage 4 colon cancer ka? Ha? Hoy. Sige. Ay, ayaw lang sa nang stage 4 pa dir. Ah, sige lang. Kuan lang. Kana lang kuan, kana lang kidney failure. Total madara man nag-dialysis. Oh, na, gusto ka na kidney failure. Yan mental jud kag maay diri, hadlok jud kay kanang moputi imong buhok, imong mga kuko, imong yung pangsumpayan, imong pilok, imong ginang pabawgon, pero kidney failure ka. Ganahan ka na? No, nara man di na. Kay bawa man ditag unsay balyo, kinsa ang angay natong sundon. Nganong masinupakon man kayta? Nganong kusog man kaytang magbuot-buot aning ang mga butang sa kalibutan, labi nas paggamit sa atong lawas, transfer anang mga genital organs. Hala gyud, kay magpahimos gyud. Unya ini ka-cancer na, Ginoo, tabangi in taon ko. Na di makanser nga siging inom anang chemicals para managko ang dughan nga laki man ka, di man ka angay padak-o na imong dughan. Na pa-injection anang sampot para managko nya na si uban dagko kay sampot pa-injection sad para mohiyos. Unsa man ka balon ka nga pa-injection na aron mohiyos. Ay dawata na oy, dawata na. Pagbuot sa Ginoo giunsa ta paghulma. Kay lagi mga lapok rata nga gipanindot sa Ginoo aron unta mahimong mapuslanon according to His purpose. Mao na siya sakto. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad be. Ing nasa dili pa ka mahimong lapok. Na, ing na ba? Nasa dili pa ka mahimong lapok. Alagaran tika. Ah, nindota no. Moingon din imong bana nganong sige na makag-alagad nako sa lapok ra biya ka, basig mo balik na kas pagkalapok mayla na alagaran tika. Ah, moingon din imong bana otro sa kang lapuka ka. Ikaw alagari sad ko. O ana, di ba? Mag-alagaray na lang ta kay hapit na biya ta mabalik na tos pagkalapok. Kanindot ana no nga makaila ta nga lapok ra gid ay ta. Mag-alagaray ta samtang doon na patay mahimo. Ayaw huwat ta nga mubalik na tas pagkalapok, mutipo na sa tas lapok nga way kapuslanan. Himo ang mapuslanon karon nga naa pa ang Ginoo naghulma pa nimo. Naghatag pa natog higayon aron makapahimo tang mapuslanon. Una sa atong tubag sa Salmo, unsa gito'y nag-ingon sa atong tubag? Nag-ani uban sa singgit sa kalipay. Kanindot unta nga magsige tag-alagad kay mao man na ang panahon sa pagpugas. Yes, lisod kaayo ialagad. Kapoy nang sigihan tagsugo. Ako bitaw murag ni aksyon man kog kapoy ani sige pamaligyag slat, pero sige lang gyud ko. May na biyang ihilak usahay nga no pa man gini mahurot oy, nga dali ra man taning hotdon sa una, karon di naman mahurot dayon nako. Basin og testingan sa kus Ginoo nga pahilakon, pero doon na gid ni panahon nga muani ang pailob sa mag-uuma, mao gyud makapahimo niyang malipayon inig-ani na sa iyang gipugas. So sige lang jud kog pugas, sige lang gitag pugas pinaagis pagpangalagad. Ang Ginoo nay muhatag natog maayong ani nga makahatag og kalipay. Manindog ta.